na salamat day kayo sa kuha dito sa sentro o sa kuano. Kaya na langay mi og gamay kay wa man ko kabalong makajote day ko karon. Kalipat ko ba? So mo to nga langanin gamay ang mga pagbiyahe. Unya binaktasan na yung marong panahon na. Kaya nga akong gisundo diri nga side gabaktas nagpadong nga ring mangga. Unya dito na ako gisundo gabaktas sila naabot na ning munisipyo. Wala. Praise God ragud kayo nakaabot ta diri tanan. So maayong buntag. Atong ablihon ang atong mga Biblia sa Job. Kung wala ka katuod sa Job, abliha imong Bible sa pinakatunga-tunga. Bahina imong Bible. Maabrihan nimo ang Salmo at ras ka Job na. Ato ta sa Job. Job chapter 2 verses 11 to 13. Job chapter 2 verses 11 to 13. Akong gihangyo ang tanan mo barog una ta. Job chapter 2 verses 11 to 13. Si Job may tulo kahigala, si Eliphaz nga taga Timan, si Bildad nga taga Shua, og si Zophar nga taga Naama. Sa pagkabalita nila mahitungod sa mga kadaot nga miabot kang Job, nangadto sila aron ubanan siya sa iyang kaguol og sa pagdasig kaniya. Layo pagani sila nakita na nila si Job apan wala sila makaila kaniya. Og sa dihang nailhan na nila siya, nang hilak sila. O niya gigisi nila ang ilang biste og gibutangag abo ang ilang ulo tungod sa kasubo. Og naglingkod sila sa yuta uban kaniya sulod sa 7 ka adlaw og 7 ka gabii. Wala sila'y tingog-tingog, kay nakita man nila nga hilabihan gayod ang pag-antos ni Job. Magampo ta, langit nun og makagagahom namo nga amahan. Ang mga kinabuhi namo, Lord, dili amoa kini among nadawat gikan kanimo gikan sa pagsugod. Og matapos kini sa pagbuot nimo kay ikaw mo'y naghatag. Nagampo kami, O Lord, tungod kay nakaplagan ka man namo sa among pagkinabuhi. Og ikaw ang unang nakakita kanamog, naghawas namo gikan sa kasalanan, giluwas mo kami, nagampo kami. Nga sa pagpadayon namo sa pagkinabuhi, tabangan minimo, O Dios, unsaon namo ang pagpakiglakaw kanimo, nga malipay ka sa among pagkinabuhi, Ginoo. Walay laing paagi, O Dios, kundili ang imo ragyong mga pulong nga maoy magtudlo kanamo unsang matang sa pamatasan, pagkinabuhi og desisyon ang among himuon samtang mga buhi pa kami. Lord, hinloi ang among kasing-kasing aron mahimo kini Ginoo nga malipayong magdawat sa imong mga pagtudlo. Salamat, Lord, sa bisan unsay mahitabo, ikaw gayod maoy magatagbo sa tanan karon bisan ang among ugma. I-bless, O Lord, ang tanan nga maabot ni ining mensahea sa bisan sa nagkalain-laing mga paagi. Ikaw lamang, O Dios, ang among tugyanan ni ining tanan. Pasalamatan ka sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Dawata ang mga alantoson og padayon. Uyugan ang nas imong tapad sa di pa na maglingaw-lingaw, inadawata ang mga alantoson og padayon. Usahay kining pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, nga madugay-dugay human alantoson na. Munang ningon nga dawata ang mga alantoson og padayon. Kabalo mo,
Daghan kayong mga kinabuhi sa maabot nga panahon nga magmahay. Unsay rason? Kay nakadungog sila sa pulong sa Ginoo, pero pilion nilang magkinabuhi nga bulag sa pagtulunan nga gihatag kanila sa Dios. That is why mag-antos og magmahay sa umaabot. That is why kitang tanan nga niya karon panawagan gyud ni nga mga pulong nga atong madunggan og makatunan, ubanan gyud nato sa tinguha aron sa tabang sa Ginoo ma-apply nato sa atong pagkinabuhi. Dawata ang mga alantoson og padayon. Pastor, asa man na nga padayon? Padayon diha sa Ginoo. Padayon diha sa pag-igugma, sa pag-alagad, sa pagsimba, sa pagkinabuhi. Padayon nga nagatinguha kang makapahimuot ka sa buhing Dios. Bisan pa man unsay mga alantoson nga moabot sa atong kinabuhi. Lipay kayo ta mga igsuon sa diyang makadawat ka og uwan-uwan. Kalibo, gikan sa congressman. Malipay kayo ka makadawat og sandal gikan sa abroad. Okay, God, abroad bitaw na. Lipay kayo ka. Unya napay labaw ang makapalipay nimo kung ang muhatag nimo kanang nakapalipay ng daan sa imong kasing-kasing. Malipay yung ka. Nahigugma kayo kaniya, no? Unya, wa may level. Nabawaan nimo nga siya po di ay na in love sa imo, ha? And then, nakadungog ka nga na siya gift nga ihatag nimo. So, murag lipay yun kayo ka. Dagan kayo nato gyud. Kita gyud normal nga tawo, malipay gyud na kung makadawat og maayong gasa. Now, usahay makaingon ta nga ang kinabuhi nga Kristohanon dili normal. Kay ingon pa to ni Apostol Pablo ngadto simbahan sa Filipos, rejoice bisan og kadaot or dili makapalipay ang inyong kahimtang. Rejoice paglipay mo. So dili normal ang tawo nga punog problema kasigig. Murag na ay problema. Dili na normal. But ang giingon ng Diyo diha, kanang moingon rejoice na ay in the Lord. Nganong maglipay ka, kay tuwa ka, na sa Ginoo man ka maglipay, dili sa imong problema karon. But sad to say, dagan kaayong nag-awit, misabay sa giawit, o nasabtan ang giawit. For example, gaawit o magsayaw-sayaw ta sa iyang presensya. Lipay. Insayaw, lipay. Pero ang tinuod, wala nagmalipayon. Kay wala na lista sa leader. Sa tinuod lang, wala nagmalipayon. Ay, anong nalista mas leader? Wala nagmalipayon kay na ay mga kagulanan nga naabot. And the reason nga nung dili ka happy because wala ka nag-expect o wasad ka nag-expect, di man sad ka mag-prepare. So ang Kristohanon giingnan, andam ta kanunay sa bisan unsay moabot og mahitabo. Para nato nin tanan, apil ang magwali gyud ani. So, diingon diha sa atong uluan karon, dawata ang mga alantoson og padayon. Kay daghang galukso, dasig, mualagad gyud sa Ginoo, manumpa, Lord, magkamatayan man, alagad gyud ko nimo Ginoo. Pero pag abot sa pagsulay, namiya sa pagpangalagad, ribiya sa pagsimba. Nasakitan na insulto na mangtalikod, mubiya. Kisa may atong i-blame. You know what?
ang tanan magbase sa imong desisyon. Kay bisag makalilisang ang kapanahunan, kung mo desisyon gyud kang magmalinawon ko na ay Ginoong naguban nako, din malinawon man ka. Bisan pag di mo daog tong imong gibutaran, di mo ka mangaway kay na may Ginoo nga maoy magbuhi nimo. Hello? So, a man of suffering ang iyang pangalan si Job. Ato ning binagsaon mga igsuon mao na nga gihulam sa nako ang inyong mga testimony arong mahuman ko ani. Kay alas 11 man ko gabi gasugod ani, alas 4 ko ganiyang kadlaw na human. Ampo ko sa Ginoo, lami kayo gyud basta ikaw na lang og si Lord. Nangwa ko natulog. Og routine na nako basta Saturday. Mag-date na jud mi amo adto nang schedule. So, kinsa man ni si Job? Kung imong tan-awon pag-ayo, si Job nabuhi siya sa kapanahunan sa patriarchal period. Unsa man ning patriarchal period? Sa kapanahunan nila ni Abraham, Isaac, Jacob ug Joseph. Gitawag ni sila kanang forefathers nga nabuhi sa kapanahunan sa patriarchal period nga ang basihan sa kadato sa tawo ang gidaghanon sa iyang hayupan. Dili bulawan. Ulahin na ng bulawan, diri na sa kapanahunan sa mga hari. Sa kapanahunan na sa Genesis nga diha nag-exist ang kinabuhi ni Job tungod sa mga ebidensya nga ang basihan sa kadato sa kapanahunan mao ang daghan kayo kag hayupan o daghan kayo kag mga sulugoon. Nasabtan na to? So atong sugdan karon og ila-ila kinsa gyud ni si Job. Ato tas Job chapter 1 verses 1 to 5. And hopefully, imo sa ning antuson og gamay. Hangtod mahuman ning awali. Because need gyud kaayo nato nga ma-educate gyud tag ayos pulong sa Ginoo. Di ta mailad sa bisag unsang milagro kay ang yawa maghimo sad og milagro. Nakuha na to? Kinsa man si Job ningon diha. And it was so when the days of their fasting, Job chapter 1 verses 1 to 5. Verse 1 una ta, sorry. Ningon diha nga si Job, there was a man in the land of Uz. Ningon kay kag land of Uz adjacent sa Midian, at bang sa Midian. Kung mauni ang Israel, wala pa man ang Israel ani nga time. Gitawag pa man Kanaan. Naa diri ang Uz, mauni ang naa diri ang Midian, mauni ang Uz, adjacent ni nga Uz. So makuha na to asa siya kapuyo nasa sa Uz. Whose name was Job. Kinsa iyang pangalan? Job. So ang pangalan nga Job sa theological meaning niya is suffering. No wonder nga iyang nag-antos gyud siya. Suffering. But daghan na siya pod og meaning. Mao na number 1. Or the repentant one. Kanang the comeback, mubalik. Mo man initabo ni Job. Yang nawala tanan pero nahibalik ra. The repentant one or the comeback or man of suffering. Mo na pangalan niya, meaning siyang pangalan. Ningon diya, and that man was perfect. Pwede mo na imo silingan mo yung perfect ba na siya. Pero wa man siya kailag yun nimo, kay wa may tao nga perfect. Si Job, ang Dios mismo mo nag-ingong perfect kay Bible man eh. It doesn't matter kung sa isultis tawo diyan nimo. Basta kay nasayod ka nga ang Dios lahi ang iyang panglantaw o ang iyang ikasulti diha nimo. Parehaan ni Job. Pwede mo ngayon ka nga, kana siya pakaronino na kana siya bakakon na kana siya, pero bahala nang kung sa isulti ana nila. Basta kay importante nga approve ka diha sa Ginoo. Ningon ang Dios nga upright siya, ay perfect siya. Next, upright. Kining word nga upright, barlebel, mura ni siya og
kanang metal nga murag tonton. Nga imong tan-awon ang poste, pinaagi sa nylon, makaingon gyud ka nga tulid siya. Or arong may balo ka nga dili siya naghiwi, butangan nimo og level, patindugan nimo. So muna yung word nga upright, matarong, tulid, ang iyang pagkinabuhi at tubangan sa Ginoo. Tanaw, perfect og upright. What else? Unsa pa inaan ni Job? One that feared God. Ningon ang Bible nga, grabe gyud ang iyang pagtaod, ang iyang kahadlok sa Dios. Induta, no? Nindot kayo. Og maangko nato ning kinaiyaha nga kanang maminaw tagwaling natay tahod sa Ginoo di kay magsigig pang disturbos tapad. And skewed evil. Nagdumot, naglikay. In a distance kita niya buhat na sa kaway di ko ana. Mauni si Job. Kinsay nagsulti, kinsay nag-commend, kinsay nag-approve sa iyang kinabuhi? Ang Diyos. Nga mauni ang iyang pagkinabuhi. Next verse. Ingon ang verse 2, and there were born unto him 7 sons and 3 daughters. So na siya napulo ka anak. Kita na to ang iyang background. Next. Ingon ang verse 3, his substance also was 7,000 sheep. Muna akong giingon, nabuhi sa patriarchal period, kay in verse 3 naa ang evidence. Nga mailhan kang dato kay kang tawhana ka, tungod sa gidaghanon sa imong hayupan. Kinsa man ninyo din na ay 7,000 ka Morris Garage. 7,000 ka Toyota. Vios, bahala na mo diya. Kinsa man ninyo dire, malipay ang itang natay tulo ka anayon. Mahadlok patest ang dugo kay positive. Tanawa, 7,000 kakarniro. Mo na inaan niya. And 3,000 camels. Muna ilahang paagi sa transportation kaniadto. Kinumprahay og mga tabok og laing nasod, mo kompra, balik na, hakot na nila. Pila ka camels? 3,000 camels. What else? 500 yoke oxens. Grabe. Na ay 500 ka magdadaro. Nga mga mangdaruhay. Dato kayo. And 500 she-asses. Babaye, bayi. Mga, ug sa ato pa ni anayon. 500 ka anayon. And dingon diha nga, and a very great household. Dako kaayo ang katawhan nga nagpailalam niya. Imagine na lang tag-iya kag alturas. Unya tanang mga empleyado. Imagine na, great household. Naan niya, nagpaulipon niya, mga sulugoon niya, nagpasakop niya. Great household. Remember that pag ang Bible mo ingo great, wa ni gahisgot og usa ka barangay. Ang great sa Bible, multitude. And sometimes can be used uncountable. Dili pwedeng ihapon. Maunay term sa great sa Bible. So balin dagana siya trabahante. Dagan kay siya trabahante. And ingon pa siya, so that this man was the greatest of all the men in the east. Paminaw mo ayo ha. Kung imong tan-awon ang tibuok kalibutan, dunay gibahin ang kalibutan na ay east, west, south, and north. Sa east, paminaw, sa silangan, dunay 23 kanasod sa atong panahon karon. Let me read. Kining silangan nga giingon sa Bible sa atong panahon karon, dunay 23 kanasod. Paminaw, ningon. Una, 23 ni kanasod. Indonesia, Philippines, Russia, China, India, Japan, Thailand.
Albania, Brunei, Bulgaria, sudang pangbasahon, Cambodia, Czech Republic, Timor-Leste, Hungary, Laos, Malaysia, Myanmar, North Korea, Poland, Romania, Serbia, South Korea, ug Vietnam. Mauni sila ang mga nasod nga naa karon sa Eastern, sa East. Now, naman tayo karon ang gitawag og Middle East na ay Southeast, basta kay East ang gihisgutan sa Bible. Ako ning gibasa aron ma-picture out nato unsa kadako ang gihulagway sa Bible nga dapit nga diin kani nga East dunay 23 ka nasod karon. Apil ang Russia o ang China, kining 23 ka nasod gihisgutan dire nga niingon nga ni anang mga nasura si Job ragyod ang pinakadato. Naklaro ko. So na-imagine na nato unsa ni siya kabantugan? Because sometimes pag magtuon tag Bible, pangibabaw ra ning ato ang and then kuha ra kag bersikulo ikaw ra mag-interpret og imuha. So gibalik dia nga greatest of all the men of the East. So unsa gani ng greatest? Og sa ihapon pa na uncountable or imagine na lang yun. 23 kanasod, siya ang giilang pinakagamhanang tawo. Tanawa ni ang kahimtang ni Job, mga igsoon. Unsa siya kadakong tawo, unsa siya kadato. And what happened to him? Dinhi na ta. Unsay nahitabo ni Job o unsay naabot diha niya. Atong basahon mga igsoon. Job chapter 1 verse 6 to 12. Number 1, Satan accused Job. For the sake sa ato nga time, ang Job chapter 1 verse 6 to 12 nag-ingon. Nga samtang didto sa langit, nagmeeting ang mga langit nung binuhat, didto usab si Satan. Dili gipasabot nga diha gyud siya sa apil sa meeting. Pwede man kang mo-apil dito na kas gawas minaw ra ka ba? Or nga na ka kay hulagwaya lang na. Nga kita dire nagstorya ta dire nay tawo des gawas unya kabalo kong naa siya des gawas. Oy. Kaunsa man ka diha? Diin man kagikan. Ingon si Lord, Satan, diin man kagikan. Because ang Bible nag-ingon nga si Satan moadto sa kalibutan sa kakanaog suroy-suroy ala nga na. Then ingon si Lord, kita baka sa akong alagad nga si Job? Gibalik ni Lord og sulti katong verse 1 abot sa 5 ningon siya nga walay sama kaniya kamatarong sa akong atubangan. Og si Job, si Satan ni accuse dayon. Ingon din siya. Asa may kinitawan og yawa. Di pa rin nga na. Basta kay katawa si Satan. Kabalo ka, nag-alagad lang na siya nimo kay gipanalanginan manimog ayo. So mo na number 1 nga nitabo sa kinabuhi ni Job. He was accused by Satan. Ningon si Satanas, kabalo ka? Yes. Matarong bitaw. Wa bitaw na nangawat. Saan pagpangawat nga gibless man nimo kayo? Naulipay man ang musimba si Job ron. Kay naapil man sa ayuda gapon. Trawa na, di na musimba ron. Ayuda? 101. Kamang-kamang. Ano si tawag ana? Niunsa si Satanas, tanawag ako ng sulayag kuha ang naanaya. O di ba di ay balikason na kaana niya? And then si Lord ningon siya, okay,
Buhata ang gusto nimong buhaton ngadto kang Job. Ayaw hilabti ang iyang gininhawa. So in other words, ang tanan sa atong mga naangkon kinabuhi pwedeng mawa, pero ang gi-protect ni Lord ang imong kinabuhi. He died for you. Ang imong yun nga kinabuhi ang pinakagiampingan sa Dios. Ang tanan mawala kay wa nay value sa tinuoray lang. Ang naay value ang imong kinabuhi. That is why ningon siya kang Satanas. Okay, gitugutan ko ikaw. Ikaw, bahala unsa imong buhaton. Ayog hilabti iyang gininhawa. Pag si Lord mo ingong ayaw, bisan ang pinakagamhanang giilang gikadlukan sa tanan, dili makabuhat sa giingon ni Lord nga ayaw. So, unsay sunod nga nito human siya giakyos. Job chapter 1 verse 13 to 22. Job lost his wealth and family. Kung basahon ni mga igsoon, ayaw mo kabalaka kay sa di pa magsugod ang butar human ko swali. Ug mapambutar lasing ko. Job number 2. Number 1, Satan accused Job. And number 2, Job lost his wealth and family. Nawala ang tanan nga naa niya, apil ang iyang pamilya. Itong basahon mga igsoon, ronta makasabot og ayo. Chapter 1 verse 13. Usa ni anak kaadlaw samtang nagbangkiti ang mga anak ni Job didto sa balay sa ilang kamagulangang lalaki. May miabot nga mensahero ngadto kang Job, miingon siya. Samtang nagdaro kami, ginamit ang mga igdadarong baka, og nanibsib usab sa duol kanamo ang mga asno. Kalit lamang nga miabot ang mga taga-Sibya, og gipanakop ang mga asno og mga baka, og gihurot nila dala. Gipamatay nila ang tanang sulugoon nimo, og ako ray nakaikyas, busa ania ako aron pagsugilon kanimo. So good na. Of course, kung daghan kag hayupan, need pugkag dako nga area. Not to mention na, kay wala man nagisulti sa Bible nga niingon ng Bible nga si Job mao itag-iya aning ingani kadaggang libuan ka ektaryang dapit nga iyang butangan sa iyang mga hayupan, pakaunan, pasibsiban sa iyang mga hayupan. Wa gi-mention ang mga bulawan ni Job because patriarchal period gani, walay apil sa ihap ang bulawan kung dato ka or dili, kay hayop ang basihan ni atong panahon na. So doon na ni-report ni Job, unang bad news. Job, iabot ang taga-Sibya. Gihurot nila, panguha, pangdakop ang mga baka. Unya ang mga kauban na mo, Job. Kauban ako, gihurot lang patay. Ako ray buhi, Job, mo nang nakadagan yung kong na-report ka na, naka-report ni mo. What's next? Sunod nga balita, verse 16. Wala pagani siya makahumag sulti. May sulugoon na usab nga miabot og miingon. Naigo sa liti ang imong mga karniro, lakip ang mga magbalantay niini, nahurot silag kamatay, og ako ray nakaikyas, busa, ania ako sa pagsugilon kanimo. Another bad news. Gasunod-sunod ni. So tan-awa ni og unsa kadako ang damage, ang kadaot nga miabot niya. Verse 17. Wala pagani siya mahumag sulti. May lain na usab nga sulugoon nga may abot og moingon, gisulong kami sa tulo ka pundok nga taga Kaldia. Gisakmit nila ang tanang kamilyo o gihurot nila patay ang imong mga sulugoon. Ako ray nakaikyas, busa ani ako aron sa pagsugilon nimo. Ikatulo na to nga bad news nga niabot. Sabay, wa ni niingon og ni dangtan pa o niabtan pag tulo ka tuig, nahitabo na pod ang sunod nga kadaot. Nahitabo ni sa usa ka higayon. Verse 18. Og wala pagani siya makahumag sulti. May miabot na usab nga laing sulugoon. Og moingon, samtang nagbangkiti ang tanan mong mga anak didto sa balay, sa kamagulangan nilang igsuon. May mihapak nga alimpulos gikan sa desierto. Nagunob ang balay og natumpagan ang imong mga anak, patay na sila. Ako ray nakalingkawas, busa ania ako
aron sa pagsugilon kanimo. Muni ikaupat nga balita. Unsa ganito? Job lost his wealth and his family. Puro bad news ning niabot niya. And sometimes do not tay 99 ka good news nga naabot, usara ka bad news ang niabot, nag-change mode na ka. Why lame ning kinabuhi malasa ning kinabuhi may pay maminyog kadaghan. Dili ang anak. Imagine na lang ibutang ang imong kaugalingon sa kahimtang ni Job. Di ni labad sa ulo. Ang naitabo ni Job, dili lang kay labad sa ulo. Dili lang kay ang naitabo ni Job niingog, gi-arthritis ba? But grabe gyud nga kadaot. Ang niabot diha ni Job, imagine na, kung ikaw nga tawo ni ini, wala gyud tinuuray, nga nagtugyan sa tanan nga naa nimo diyas Ginoo. Inigkawala sa tanan nga naa nimo, imong balikason ang Dios. Especially kanang tanan imong gipaningkamutan. Wa pa gani na impas nga wala tanan. Usa sa mga relatives sa among kaila rapod sa Pitis yang gi-share ang video nga nindot na unta ang balay kay gitiguman gyud nila manglon pa gani sila. Unya medyo ang balay kay concrete siya, mahal-mahal gud ang gasto. And gamay lang kapanahonan nga ilang kapuy-an nasunog ang balay. Di man na masulod og fire truck kay bukid man. So, ang naa dito madungog nimo ang tingog nga nag-ingon, Lord, ngano mangyud ni nga nahitabo, pero bisan pa man ani Lord, di gud mi mobiya nimo kay imo jung pagbuot matuman. Mabless kayo ka sa tingog ba? So daghan kayong nag-share. Balik ta kung kita ang nahimutangan sa kahimtang ni Job. Unsa ka mga igsuon ang may tabo. Gusto lang ko masayod mo ang disenyo sa kapanahunan sa patriarchal period sa ilang mga balay. Upat ngadto sa 7 kahaligi ang himuon sa matag balay. Pero ang atop ni ini usa tanan. In fact, unang i-install ang mga haligi before ang atop. Unya ang atop ni ini, puro ni siya murag kanang mga kahoy nga tabunan nila og kanang mga dahon or mga dagami unsa pa na dayong buhusan og aspalto kung naa sila aspalto. Kung wala sila magamit ng aspalto, natural nga duga sa kahoy. Aron nga dili ma-sealed siya. So, niingon diha pagsulti nga the wind blows and struck the 4 corners. Mga haligi gyud ang naigo. So hagsa ang tibuok ibabaw, bugat kayo, patay ang hurot, kapatay ang anak ni Job. Unsay sunod nga nahitabo mga igsoon? Ningon diha, ako ray na kalingkawas busa ani ako aron sa pagsugilon kanimo. In verse 20 ngadto 22, ningon, mitindog si Job og sa iyang kaguol, gigisi niya ang iyang biste og kiskisa niya ang iyang ulo og mihapa siya sa yuta og gisimba niya ang Dios. 21 og mingon siya, natawo ako nga hubo og mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo mao'y naghatag, siya usab ang magbawi. Dalaygon ang iyang ngalan. Nanawa ko sa inyo itabo? Kabalo siya, Lord, dili akong pagbuot. Kadtong akong mga anak, imuha to, kay ikaw naghatag. Kadtong akong mga hayupan, imuha to. Bisan akong ginawa, imuha. So ikaw naghatag, ikaw po'y magkuha, dalaygon ka, Lord. Do you think nagpakaroon ingnon si Job? Yes, broken, guba kayo iyang kasing-kasing. But he still honor God, bisan kung guba iyang kasing-kasing. Kaya sometimes, bisag buol na kayo, bisag maglalis pa mi sa akong asawa, uy, Domingo maron, wali gyapon ta. Kay Sunday man. Di kay lalis-lalis, ginagmay, di naman imba. Laban ng ulo, di naman imba.
Nabiklan ragamay, di na mo simba. Gibulagan, di na mo simba. Ingon siya, dalaygo ng ngalan sa Diyos. Tanawang verse 22. In all this, Job sinned not, nor charged God foolishly. Wag yun niingon si Job. Lord, waman kay buot. Wag yun nga na si Job. Lord, asa man ka? Nganong naingani ko? Nganong naingani akong pamilya? Unsa may ako nabuhat nimo? Wala gyud kay nadunggan ni Job. So number 1, he was accused by Satan. And number 2, Job lost his wealth and family. Iyahang tanan nga naangkon og ang iyang pamilya nahanaw diya sa iyaha. And number 3, Satan accused Job again. Sa makausap pa, dito na pod si Satanas. Ingon na pod ang Ginoo, oy Satan, ano malagi ka diha? Kita ni Mas Job? Tanawa, bisag unsa ni tabo niya, kasimbag yapon sa nako no. Unsay tubag ni Satanas? Panit, ngadtos panit. Yes. Nawala na yung kaptangan, nawala na yung anak, pero suwaya. Pamtangi maligon mo siya lawas. Pero sulaya yung lawas. Tagain na siya, balatian. Tagain nag-cancer, tanawon na to. Butangin na, leprosy, skin cancer, tanawon yun na to. And imagine si Job, akala niya tapos na, may darating pa palang worsen, mas worst pa kaysa sa nahitabo na. Unsay sunod na hitabo? Number 3, gi-accused na po siya usab. Chapter 2, verses 1 to 6. Chapter 2, verses 1 to 6, ningon, usa ni ana kaadlaw, sa dihang ang mga langit nung binuhat, dito na usab sa langit, dito na usab. Sa Ginoo, miato usab si Satan. Ang Ginoo mingon kang Satanas, diin ka man gikan. Mitubag si Satanas, nagsuroy-suroy sa kalibutan. O ang Ginoo mingon kang Satanas, nakamatikod ka ba sa akong sulugoon nga si Job? Dili siya sama anang naglingkod diha. Adi na may gingos Bible. Sa tibuok kalibutan walay sama kaniya. Kay matarong og wala gayoy ikasaway kaniya. Giusop og sulti, di ba? There's no one like him. For his perfect and upright man. Nagsimba siya kanako og naglikay sa dautan. Hoy, paminaw, mga katawhan sa Dios, pwede di ay tang nagsimbas Ginoo, pero wala maglikay sa buhat nga wala kahimot sa Dios. And someday mahinumdum kang dili komedya ang Dios. Nya gihangyo mo ako nga tugutan ningon si Satanas sa verse 3. Ningon ang Ginoo, nagpadayon siya. Yang gina si Satanas, gihangyo mo ako nga tugutan ka sa pagpaantos kaniya sa wala lamay kapasikaran. Apan nagmasinugtanon gihapon si Job. Dinhi man ni masukod ni atong pagkakristohanon kung masakitan na tag-ayo mo padayon ra gihapon ta. Dinhi man ni masukod. Unya si Satanas mitubag sa Ginoo, panit sa panit. Walay dili ihatag sa tawo aron pagluwas sa iyang kinabuhi. It means nga na pa man siya nabilin nga maayong panglawas. Tanawag laglagon sabnako na iyang lawas. Nawo na to. Ingon verse 5, apan pamtangig sakit ang iyang lawas og balikason kaniya gayod niya. Og ang Ginoo mingon kang Satanas, itugyan ko siya kanimo. Apan, ayo sa lakaw. Ayaw hilabte ang iyang gininhawa. Ayaw siya patya. See? Tanang butang mawala ra sa tuwa.
ang pinaka-importante atong kinabuhi na sulat nas basahon sa kinabuhi. Amen? Pagkanindutan na nga balita, mga igsoon. Ingon ang verse 7. Busa mibiya si Satanas gikan sa presensya sa Ginoo o gipaantos niya si Job sa makalilisang nga mga hubag gikan sa lapalapa ngadto sa alimpulo. Skin disease. Abot sa unod. Nga kung imong tan-awon ni sa mga senaryo sa atong kapanahonan karon, nga kanang buak nga bato maoy iyang gamiton sa pagkagis sa iyahang katul kayo nga panit, nga inigkagis niya madala ang panit ug ang mga lata nga unod. Imagine, emotionally broken kayo si Job. Mentally, di, kahuna-huna, pakakagtarong ane. And then physically, wag yun, nahabilin ni Job, gawas na lang sa iyang gininhawa og panahon. Verse 8, unya milingkod si Job diha sa mga abo. Og mikuha siya og tipak nga kulon, tanawan niya. Remember, ang kulon ani nga time, dili clay, yuta nga giumol. Ang kulon ani nga time, mga bato nga buhuan, mao'y himog mga panaksan, sulanan. Mo ning nga buak, ningon siya, nagkuha siya tipak, buak, aron ikagis sa iyang mga samad. Kuha siya, iyang giangana. And number 4. Number 4, nga nahitabo ni Job. Job loses his health and forsaken by his wife. Paita kayo ang giagian ni Job. Nawala ang iyahang maayong panglawas o gibiay-biay gitalikdan sa iyang asawa. Mga asawa, Happy Mother's Day. Dili kabayran ang inyong mga pag-antos. Dili na madalag post sa imong anak sa Facebook, Happy Mother's Day ma, walay sama kanimo. Tinuod gyud kang happy kung karong gabi kanang nadawat sa imong anak, iyan ang gastoon ingnon kaniya ma adto tag prawn farm. Kay mga unta kay Mother's Day nimo. Unsas Geneva og si Janice mo Ismail ra. Tabangi divine. Say Happy Mother's Day. Sige post sa Facebook, Happy Mother's Day. Unya gahi kay katag ulo sugoon. Happy Mother's Day unya. Kung musingka sa ginikanan, murabog maoy ginikanan. Di katuuhan na imong Happy Mother's Day. So tanawa kung sa gisulti sa wife ni Job. Tanawa ni. Then said his wife unto him, does thou still retain thine integrity? Curse God and die. Lumiang manambag ni asawaha. Nanumpa biya ni, till death do us part, for better and for worse. Pero nakiguban ra day siya ni Job sa kadagaya, panahon na nga naas kalisdanan si Job. Job, hurot ka patay atong anak, tanan nawala na to. Karon, tanawa giulod ka Job. Hallelujah, praise the Lord, naghapon ka Job. Job, balikasa ang imong Diyos. Balikasa imong Diyos. Unya, human ana Job, paghikog na. Lumi ang manambag ng asawaha. Kita na to? Now,
Suwali og imagine ang gihuna-huna ni Job, ang iyang gibati, ug ang kasakit sa iyang lawas, and then pila na ka months nga dili na siya makatulog, kay gikan sa iyang panit, paingon sa iyang unod, gikagis niya sa bato. And then niingon, naglubog na lang siya sa abog. Gikan sa throne, gikan sa kanang royal palace, or CEO siya sa hilabihan kadagang company, karon galubog sa abog. Tanawa sulayag, imagine na. And ang nagpabili na lang yung mo comfort niya iyang asawa, pero niingon ang iyang asawa, balikasan ng imong Diyos, Job, unya human paghikog na. Imagine na. And tanaw na to kung sa reply ni Job. Tanaw reply ni Job ngadto sa iyang asawa. Verse 10. But he said unto her, paminaw ha, thou speakest as one of the foolish women. Ingon siya nga, ikaw, kanang imong sinultihan, murag sinultihan sa babayeng way huna-huna, way utok, babayeng buang-buang. What? Magpasalamat lang daita kung kaayuhan ray atong maabot na to. Mudawat ra daita kung puro ra kaayuhan ang maabot. Mudawat ra daita diri pod sa pikas, dili ra pod diri sa pikas. Kamo ba? Tugan mo tinuod. Suportaran nato. Oo. Nya niabot ang putong usa, kini mo ato suportaran. Oo. Lami kayo mong ngisi ni mga guilty, oh. Ingon si Job, kini bang imong pinulungan? Pinulungan sa usa ka babaeng abnormal na ay dako. Dili gamay, dako gyud. Oy, ayaw kag istorya na. Kanang pinulungan na, kanang imong pisinultian, mailara gyud na. Nga babae kang way kaalam, walay pagtawad sa Diyos, walay pagigugma sa Diyos. Ngano? Mudawat ratag mga maayong butang sa tong kinabuhi. That is why ang title nato karon. Dawata ang mga alantoson og padayon. Di kay dawat, pero unya ako musimbag, maukin ako. Saan yung pagpadayon? Sige ra kang gasugod. Bisag broken ka, bisag torag nangaway na ako. Sige lang, dayon nga po ni. Pakiton ako si Satanas nga magsimba ko nga bisag gaguol ko na simba nga po. Amen! Muna ang naitabo ni Job. And he said nga, shall we receive good at the hand of God, and shall we not receive evil? Unsay last nga line na ay commendation. Tanawa. In all this, unsa man tong in all this? Katong mga accused ni Satan, kaduhang beses, katong pagkawala sa kabtangan ni Job o sa pagkaguba sa iyang pamilya, pagkamangang patay sa iyang mga anak, katong pagkawala, pagkadaot sa iyang physical body, sa iyang lawas, o katong pagsalikway sa iyang asawa niya, niingon ang last, in all this, did not Job sin with his lips? Wa gyud kasulti si Job og mautan ang kinabuhi. Sometimes, mayin ko sa akong kinabuhi, Lord, kahanan ako kagulanas kinabuhi, Ginoo. Sagdi akong problema, nganong naman ko ani nga assignment nga magproblema, kung di akong problema, Lord. Grabe kayo. Kasulti kog mga dili makapalipay sa Dios. That is why while magwali ko ani nagtuon ko ani kagabi, nagakorek ko sa akong kagalingan. And pag abot na og alas 3, gasigi na kog hilak nga nagaampo.
Duta kayo nga ni, no? Unya, nindot kayo nga ang atong maturity mo. Bisag di man lang makaabot aning level sa maturity ni Job sa iyang pagpakiglakaw sa Dios. Basta kay nagid untay pagtubo mga igsoon. And gibasa nato kaganina. Ingon diha nga wa gyud makasa si Job. So next nga nahitabo, unsay sunod nga nahitabo, number 5, his friends came to comfort him. Niabot ang tulo niya kahigala aron pag-comfort kang Job. And sometimes, di gyud kanako kumustahon kung naakas kagulanan. Because ang tao nga depressed na kaayo, sakit na kayo ang iyang gibati, hasulan pagani nagnay mo kontak na ay mo communicate niya. Kaya ang nahitabo, abi nimo na wala na siya asawa, kaya ang asawa gi-forsake man sa siya. Diabot iyang friends, expected nga ang iyang mga friends maka-comfort ni Job. Dili man galing comfort, something nga maka-relieve ni Job nga, salamat at hindi ako nag-iisa sa pinagdadaanan ko ngayon. But, ang tumong sa iyahang mga amigo nga niabot, nga makig-uban sa kagulanan ni Job, aron mo comfort ni Job, nahimong, unsa nang urom sa Tagalog? Bangungot. In other words, nakadugang sa grabing kasakitan ni Job. Because akala ni Job si Satanas lang ang mo-accuse niya, pati di ay ang tulo niya kahigala ni accuse ni Job. Listen to this. Paminaw og ayo, napabata, amen? Gikan sa chapter 3, abot sa chapter 37. Napa mo? Gikan sa chapter 3, abot sa chapter 37, ang mga higala ni Job, nakigdebate ni Job. Instead nga i-comfort nila si Job, ila na hinuong gipasanginlan si Job. Nga naman, mga utukan mag-ayo sila. So, doon na siya tulo kay gala. Doon na ibatanon nga naidugang ikaupat nga si Eliho. Si Eliphaz, si Bildad, o si Zophar. Muna ang tulo kay gala nga niabot. Gibasa nato kaganina mga igsuon, nga niadto sila aron pag-comfort ni Job. Chapter 2, verse 11 to 13. Chapter 2, verse 11 to 13. Ingon diha, si Job may tulo kahigala, si Eliphaz nga taga Teman, si Bildad nga taga Shua, o si Zophar nga taga Naama. Sa pagkabalita nila, mahitungod sa kadaot nga miabot kang Job, nangadto sila aron ubanan siya sa iyang kaguol o sa pagdasig kaniya. Kabantay mo na namatyan. Ang uban mo adto na sila kay magtungit, magsugal. Pipila lang ba ang nianha kay i-comfort ka? Wa ko'y labot, kung someday na natay tawgon deres Ginoo, ingna nadaan ng inyong minahal pa, kung kuhaon ko sa Ginoo, walay sugal aning balay. Ha? Kung walay manganhi pa, padlaki lang ang balay unya katulog. Kay tulog ang pugo ana. Ay, kabala ka mo adto si pastor. Adto me. Magdalamig kape. Nga mais, sinunog. And magbuntag tag play og wali. Magdula tag dama. Unsa pa dia? Bible study ta. Magdulag chess. Wala rin magsugal. Amen?
aron masayod sila nga doon na tayo Ginoo sa kinabuhi. Nakasinabot ha? Sabutan na daan imong mga minahalos kinabuhi. Pa, basig kuhaon ko sa Ginoo ugma. Ha? Ayaw jog pasugal. Kay kanang mga sugarol pa, mga suko, ginainig kadungog suwali ni pastor. Kay nagwali si pastor. Labay ang jis. Mga na. And, ang say naitabo, nato sila aroy i-comfort. Now when Job's 3 friends heard all this evil that was come upon him, they came everyone from his own place. Eliphaz from Temanites, and Bildad from Shohites, and Zophar from Neamathites, for they had made an appointment together to come. Unsay purpose? Nganong niadto siya? To mourn with him and comfort him. Arong muhilak sila uban kanila o i-comfort nila. Di ba ningon ang Bible? Paglipay ka mo uban sa naglipay. Nya pagsadya ka mo uban sa nagpagsadya. Ugma di man ka malipay sa gabi eh. Kaya ang imong gibutaran wa man ni daog. Nalipay man tong wa nimo butare, humanam ang eleksyon, move on. Paglipay uban sa ni daog iampo to bisag wa ka ni butar ato niya. Nakasinabtan na lagi ta. Wa man ko ni dawat pastor kay basin og hugawan ko kay basing kawat na nila. Wala lagi ka, nibutar man pukas kawatan. Sugsaan pa nimo, balaan-balaan, lakaw sa langit. Pag una. Naminaw pa mo? Wa ko niingaw ka nagbuot baying. In fact, nanganhi sila. Nangutan ako, unsa man na, dili ba ni siya? Dili, isnak man na inig. Kanang paabot pa ka dito, magpila pa ba? Napoy ipalit og snacks? Sa tinuod lang, dili gyud mauyog akong kasing-kasing bisan pag pilay imong ihatag nako. Because decided ang akong heart og kinsay naaani, di sad ko mag-guilty oy. Giingnan makanako kay nagibilin. Manong gibilin man nimo diha? Nya sa man nako, hapitare kay di gibilin. Ngana kung nay mo agi? Dili nimo mausab ang kasing-kasing. Decided naman ko. So sa mga wala pa ka-decide, ako mong tambagan, kay wa mo kaila, before mo mudong dito, paghimo, maglista, ayaw ang cellphone, kay bawal ang cellphone. Basig sa cellphone na mo tanaw, dira, straight ni. Kani, rambulo ni sila. Pagdala mong listahan, muna akong gobernador, ayaw dito, na, kinsay imong mga kuan, pero kung wala mo, pangutana, kay makasuggest ko sa inyo kinsa. Arong ako inyong basulon, tanawa pastor, kawatan kay ikaw, may kaingon akong buta rin na. So, to mourn and comfort him. Muna ilang purpose nga nangadto sila. But unsay sunod nga naitabo, tanawa. Imagine ha, unsay sunod na itabo, ningon diya. Verse 12. And when they lifted up their eyes afar off, distansya pa sila. Kamu des likod di kay kumo nako maklaro no. Imagine nako ninyo ang gidakon. Kani si Bro Bilar ni taason ni wangon. Hindi kay nako maklaro. Pero kandidato klaro kayo bisag layo pa. Sugkay mga tawa nga di mamauli silang balay kay sig paabot atong kalsada na paghulat ko mo. Hoy, paminaw, inighuman sa eleksyon, wala na mo adtos inyo ha. Mula mano, thank you, gibutaran ko nimo. Ikaw ra gihapoy maning kamot, uban sa tabang sa Dios, mabuhi imong family. Butang na si mong una-una, siya di akong butaran, kaya dako kayo ang nadawat. Na-touch jud ko. So, as they left up their eyes, far off, distansya pa sila, wa gyud sila makaila ni Job. Imagine nga si Job, dako nga tawo, hamis kay nawong, ang suot niya, mala hari kayo og suot,
unya ang ilang nakitaan niwang na kaayo, gisi-gisi nga hugaw kayo suot nga nahugaw sa dugo sa mga nana sa unsa pa, niwang na kay siya unya natabunan sa samad, sa nuka, sa sakit, sa unod ug sa panit ang tibok niyang lawas. Downcast kayo si Job. Far off, ingon siya, distansya pa. Wala sila. Ingon niya, they left it up there and they know him not. Wa nila kaili. Witsa. Kinsa man eh. Luuya man na niya. Yan, nakadoon na sila. Hala, Brad. Agato, mniling migo, si Job man di ay ni. Kana bitaw makakuan kag aksidenta sa kalsada. Nya, nang lagpot ang utok. Ay, grabe ha pong istorya, no? Luuya, kinsa man. Pagduol na nimo, kaila ka sa plate number, kaila ka sa suot. Brad, classmate man ni nato. Nag-drive nga hubog kay gitagaan og ayo one gabi gipalit og bisag liquor ban. Wala nila na ilhi si Job. And that is why ayaw i-judge ang tao nga, grabe man na iyang kahimtang, ingong naay Ginoo, wala man lagi gibless. Ayaw. Paabuta, inig-abot sa panahon. Usa sa manghod nako nga depressed kaayo, nakadawat pagyud og death threat sa kinabuhi. So iyang gitabunan ang tanan niya. And for so many times mo commit siya suicide. Kay always ka suicidal thoughts ang naa. Si Rulan, basig naa siya gatanaw. Depressed kayo siya, so iyang gitabunan ang tanan nga kanang musturya siya, murag kabalo siya sa tanan. Sige ra siya pakatawa, magkuyog mo. Di siya may balang 30, kay magsige siya pakatawa. But depressed kayo siya. And evangelist siya, daghan kay siya, mga relatives, nadala niya sa tiilan sa Ginoo. But niabot sa time nga, wala na yung mutagad niya. Wala siya income, wala siya panarbaho. Wala mo bayad sa iyang eskwelahan. Gipramisan siya nga, ako'y bayad sa imong 4 years, pero pag human, wala. Pictorial nas mang graduate, wala siya sa pictorial. Gipangutana siyang pastor na, asa man ka? Mag-graduate, day kang wala man lagi ka dress picture. Ingon siyang ako ra may ka picture, ana. Kay nagtuo ko, di ko papilos. Mag-graduate. Depressed kayo siya. And iyang gitabunan ang iyang depresyon, magsigir siya pakatawa, magsigi siya, bisag unsa ra iyang gimmick. Luoy kayo, dugo kayo akong kasing-kasing para sa kong manghod. Sige lang kong gaampo, Lord, wala gyoy membro sa akong pamilya nga imong pasagdan. At that time, 2011 ko nag-start og pray, Lord, bahala gula mi balay, hatagi lang mig church sa amo ang dapit. And gi-answered ni Lord, naabot to nga church, tigumanan, di po kay siya dako, tigumanan rapod magsimba ang akong pamilya. Pastor Nick, may magpastor, uban sa mga bangsilinganan. And pag abot sa balay, niingon na sad ko sa Ginoo, Lord, nakalimot man ko. Pag abot ato nga church, nganong church raman, tigumanan akong giampo, wamag po ko nag-ampo nga, pilipon migbalay. So, kung kabantay mo, kada prayer and fasting nato, bisag mag-ampo patadre, prayer, Bible study sa una, hangtod karon prayer sa mga papa, sige ra kung gaampo, Lord. Kung kabubuton nimo, tagaan mi nimong mataguan, panahos tag-ulan o tag-bagyo. Di ko maulaw nga, ang among balay, sako mao'y bungbong, ang among gitaguan. Di may masigo, pulo, may kabuok. Kadto sila katitata, kay Roger, mga anak. Dako ra gamay sa guardhouse mo nang naami mamauli mi tanan di mi mga tulog maglingkor ay ramay magistorya na mi kuto buntag kay wa mi matulugan. Sige kog ampo sa Ginoo without knowing nga ang akong manghod depressed kayo, walay unloved siya, walay nahigugma niya, walay salikway siya sa mga higala niya. Siya di ay ang gamiton ni Lord nga answered prayer sa balay nga among gipangayo.
Kapoy kay siya, walay mo kuyog niya. Bisan katong iyang gidala diya sa Ginoo, di na siya tagdon. Na siya nakadawat nga death threat. Ipapatay daw siya kay nay katong issue nga na-expose unsa na diha. And iyang gamit ang tanan niyang panahon, magsige ra siya duta, kuyog siya nang magdula-dula og motor, bisag unsa ra gud. Magsige siya kapil-apil ang magbungkag-bungkag og motor, bisag di siya kamao, hala ngana. And bisan ang mga nanay trabaho, dili gyud siya tagdon. Sige ra ko nagpray niya. And then hadlok sad siyang mga playag trabaho, but diha lang gay oportunidad nga naguyod siya, nakatrabaho siya og call phone. So murag dire pa na IVIX or kanang sanang inyong trabaho day? Sa una tong nandiha taas. And after ato na discoveryan nga ang akong manghod grabe og speaking skills. Nga kung mag-istorya siya, kung magtawaganay mo, murag foreigner ang imong gikastorya. So, na sweldo siya, then kuan yang sweldo. And hangtod nga nakaka-plug siya og nahimo siya karon nga VA, virtual assistance. Wala na siya sa call phone, nag-VA na siya. Sa laing bahin, murag nakaingon kung unsa may naa sa imong utok. Because og wala siya lingaw, ang iyang motor sige niya bungkag. Bungkag nga mga makina, inaog, trapo-trapo, ibalik na po niya, ayaw na po. Pila ka adlaw, trabaho na po siya, tulog, pagmata, at tapos motor, usig bungkag. Niabot na jud ang time. Continue siya sa iyang trabaho, wako kabalog pila joy iyang sweldo. And then, na ay mga guba sa motor online nga ibaligya, iyang kuhaon og iyang ayuhon. Palitan niyag pisa og iya na pong ibaligya. Hangtod nag-buy and sell siya. Siya ray magsi og doon na po'y mo adto niyang magpatrabaho. Kaya dili nimo ma-underestimate ang tawo nga mura man ni gulay kaugmaon, depressed man ning tawhana, mura man ni wa ka kabalo og unsaon na siya ni Lord. Because wala nakalimot si Lord sa iyang kasing-kasing nga tanang paagi na lang gyud iyang himuon. Nga madalag yun na niya sa tiilan sa Ginoo. I remember nga ang iyang kadula og basketball, kay ka-basketball sila ang puno ag lubi, napoy laing ginabsang lubi ditong nauga, gatingtog siya sa ginabsan sa lubi, unya iyang gisira ng among mga relatives. Iyan nadala sa church, and most of them nahimo nga mga musician sa church, and siya, wa dyan na appeal po. Adto na po siya sa kanang shop na ay tag-iya og sound system, and then mga ayuhanan og sakyanan og motor, ma-relatives ang gapon to namo sa lungsod, iyan na po siyang siran. Nadala po niya sa church. Pero wala goy nakailan niya. And sige ra siyang hilak, sige ra siyang dalagin niya kanunay, sige ra siyang tago sa kwarto sa mong ante, sige ra siya iyaray babad gyud iyang kaugalingon, inig gikapoy na siya dulag computer, muhilak na siya kay gilaay na siya ayos siyang kinabuhi. For so many times mo attempt siya suicide. But praise God, hapit na 1 million ang nagasto sa mong balay, siya maoy nagasto anak karon. Kining mga tao nga wa ka kabalo ba, unsa sila? O comfort kanila, dala sila sa pagampo. And wala ko nag-expect nga uli na ako kay siya na gagasto sa materyales. Iya pa jud kong gisulduan nga nagtrabaho ko dito. Pag uli, pag yun namo, iyang ipabalunan akong misis. Kuan kayo siya kasing-kasing. Kana bang, o kuan pa, wa na ilay mabili niya, labi nagbuluhaton para sa Ginoo. So, dili na ka makaingog, manong bless man ka sa Ginoo. Kinsay magtuo nga, siya ra po day ang answered prayer nga, magbuhat og balay. Kanang concrete nga, gahimo na ron sila upat ka kwarto. Never kong nag-expect ana. Usara gyud ako may numduman. Every time na ami prayer and fasting, isuwat gyud na ako, Lord. Hatagi mi kataguan panahos ting bagyo Ginoo.
Nami mga bisita, wow, kayo mi Lord, kaya wag yun, may papatulugan nila. Na missionary gikan sa Bohol. Jigjig, og Joy, dito mo no? Si Jigjig la. Floor mat nga busluton ang ilang giatop, ginganag kawayan, at tubod sila magsimba. Ang CR pag yun dito, kay katong ancient nga CR, no? Di ko mauwaw. Kanang inig CR ni mo, manglupad, arang dag, kaya dili mo ma-judge ang appearance sa usa ka tawo ug sa iyang gidangatan. Amo sige ra mig-chat. Niari na dire duwag basketball magtiniil. Kay 16 na guro ka tuig wa siya duwag basketball kay nabali ng tiil adto. Duwag basketball. So, balik na ta dire. Ano pong naabot dire istoryaha ay. Wa gyud nila na ilhis Job. And listen to this. They lifted up their voice and wept and rent everyone his mantle. Ilang mga biste gigisi sila, sprinkled dust upon their heads towards heaven. Hilak silag apil ni Job. Human ni ana chapter 3 nagsugod silag debate, tan-awa ang ilang debate for the sake sa ato nga time. Kay mag-shopping pa kasi imong nadawat. Si Job, ay si Eliphaz. Ningon si Eliphaz, Job, naagyog kay sala, kay dili ni mahitabo sa usa ka tawo nga walay gitaguang binuhatan. Pag hinulsol Job, imbis nga comfort ang ilang gihatag, nakadugang hinuon sila sa depression ni Job. So, nakigdebate si Job, unsa may akong gihimo? Kay balo ang Ginoo kung kinsa ko. Sunod, timan iha, gikan sa chapter 3, abot sa chapter 37, pila ka chapter ni? 34. 34 ka kapitulo ning debate nila, nga ilang giduot si Job. Imbes i-comfort nila, nag-debate sila, ningon si Bildad, di gyud, dili gyud. Sadaan gyud ka, di may tabo nimo Job kung wa kay sala. Never in the history na ay may tabo nga sama ingini kadakong kadaot sa usa ka tawo kung wala say binuhatan nga daotan. Nag-ani ra kas imong gitanom Job. Hilak si Job. Number 2, nga friend, Bildad. Niyon sa si Bildad, you must be sinning. Unsa tong una, if you sin, you suffer. Ningon si Eliphaz, Job, kung nag-antos kag ayo ron, tungod ra na sa sala. No, dili tanang pag-antos, sala may basihan. Gusto ni Job nga sulti niya nga ang kadaot nga naabot niya, wa siya kabalugon sa rason. Pero dili pwede ko nimong ingnon Eliphaz nga tungod sa akong sala mo ning naingon ko. Human og sulti si Bildad na po'y nitingog og niingon, you must be sinning. Conclusion gyud ni kung niingon diha si Eliphaz ang mga sad-an ray mag-antos Job, niingon gyud si Bildad na po Job, nakasala gyud ka, sad-an gyud ka. Debate sila, gani sinukliay gyud sila, ginistoryahay gyud sila. And then si Sofar na human mitubag si Job, ingon si Job, kabalo lagi ang Dios sa akong pagkinabuhi. Si Sofar na pod ang nitubag, nihilom si Bildad, si Eliphaz, o si Sofar na pod ang niingon, you are sinning. Gi-conclude yun nila, nga sadaan yun si Job. And tungod kay ilag yung giduot si Job, beyond his limit. Depressed na kay siya mentally, emotionally, physically broken siya. He was forsaken by his wife. Niabot pag yun ng tulo kay gala nga mo comfort niya, pero nitabang pagduot niya. So dito na nakasala si Job. Human siya giduot aning tulo, naghimo siya tulo kadagkong complain. Ang akong estudyante, basic kay nila.
sa Old Testament survey, pero pasar sila tanan. Di ba? Divine? Singisis divine. Tungod sa ilang pagduot kang Job ni resulta nga mga hinungdan si Job nakasulti na siya. Mao ni ang ikapito result of the debates. Job makes 3 basic complaints. Tuwa na, gayaw-yaw na siya. Ang unang complaint ni Job, niingon siya, ang Diyos dili maminaw nako. Kana bitaw nag-ampo ka, nagpakitabang ka, pero walay tubag. Ingon siya, ang Diyos wala nagpakabana nako. Ang Diyos wala nagtagad sa akong mga pagpakitabang. God does not hear me. Chapter 23 verse 3 to 5. Nangita gud siya, ningon gud siya, asa ka ang korte sa Dios, asa ka siyang dapita, kay adtuon gyud ako siya, moreklamo gyud ko niya kung siya kung sayo. Tungod kay napuno na siya, kay giduot siya sa tulo niya kay gala. Number 2 nga complaint ni Job, gisilutan ako sa Dios. Imagine pasanginlan nimo ang Dios nga mosilot sa walay sala. Wa may lain. Ingon siya, gisilutan ako sa Dios. Chapter 6 verse 4. Sulayag tanaw day. Chapter 6 verse 4. Ningon siya, no. Ang naitabo nako, wag yun ko kabalo. Kaya mo ingon mo nga nabuhat ni naitabo ni nako tungod sa akong mga sala. No, naitabo ni nako kay basta la kay gisilutan ako sa Ginoo. Wa ko kabalo sa rason, gisilutan ko niya. Iyang giakyos si Lord nga gisilutan siya. Ingon siya 6 verse 4, for the arrows of the Almighty are within me, the poison whereof drinketh upon my spirit, and the terrors of God do set themselves in array against me. Ako'y gihimog targetanan ni Lord. Paitas iyang complaint. And ang ikatulo, mga igsuon, niingon si Job, God allows the wicked to prosper. Usahay, inganita, nga naman lagi na silang wala ng alagad, wala may sakit. Kaning wala kasimba, nga hayahay, nga dato, nga daghan, nga sakyanan, nga dagang negosyo, kitang nag-alagad, way malungag. Dugay pagid mo abot ning mangamang. Ingana ang kinaiyas mga Kristohanon, nga kabsan sa pailob. Tinood? Katong wala naningog, kumusta mamo? Tinood? Ingon si Job, ang Diyos naghimo sa mga dautan nga malampuson, mauswagon, malinawon, walay problema, walay balatian. Job 21 verse 7. And listen to this. Gigamit si Eliho ang batanon nga gipadala ni Job, ni Lord, ngadto kang Job. Humana tong tulo, no? Bildad, Eliphaz, og si Zophar. And si Eliho, niingon siya, Job, sayop ka, Job. Ang Ginoo mo'y magbubuot tanan. Iya pong giingnan ang tulo kay gala, kamo nagpakahilom lang ko kay mga eksperyensyado mo. Theologian ka, ikaw philosophy ka, ikaw lawyer ka. Ako batanon pa ko, pero na ako'y lawom nga kasinatian sa Dios. Maunang ikaw philosopher, ikaw lawyer, o ikaw nga theologian, o ikaw Job, nga maoy na hingtungdan sa kadaot, tistinge ko ninyog paminaw. Nahilom na silang upat. And after this, nisulti ang Dios. Gigamit si Eliho, and si Lord nakigsulti, pinaagi sa nagkalenlaing mga nakita sa palibot. And after that, niingon si Job, pasaylo ako Ginoo, ako nang sapungan ang akong baba. It means, Lord, bisag unsay imong gusto, let your will be done. Kung mukaon kog abo, so be it. Kung mamatay ko today, kung kabubuton nimo, therefore, may tabo ni Lord. Sampungan na nako akong baba. And then niingon si Lord Job, kung nalipay, anong tulo nimo kay gala? Pagkuha og hayop, Job. Pag-ihaw og ihalad nga ri kanako aron pasayloon nako ning imong mga higala.
See? Ang nag-accuse niya, siya pa'y naghimog halad aron sila pasayloon. Amen? And unsay na itabo sa naghinapos nga mga adlaw. Mato na ta, Job chapter 42, verse 10 to 17. This is number 8, the deliverance of Job. You know what? It doesn't matter kung di ko katuog anang tibuok gabi. Lipay yung kaayo ko. Nga magbasa, magtuon, nga murag nakigsulti ni Lord, nga murag ako si Job, nga grabe Lord, no? And tanawang number 8, the restoration and deliverance of Job. Listen to this. Namahuman na ta. Pwede nimo ipalit og pizza tong. And the Lord turned the captivity of Job. Ang grabing gapos ni Job, ang grabing kaguliyang, ang grabing kasakit, ang grabing kapait, ang makalilisang nga mga luha ni Job. God turned his captivity. When he prayed for his friends, also the Lord gave Job twice as much as he had before. Tanawan niya, ayo sa kwan. Ningon diha, gidubli ni Lord paghatag ni Job ang tanan nga nawala niya kaniadto. So kung nag-expect kag double portion, Lord, double pagpapala. Si andam na baka nga naay mga wala. Double pagpapala, Lord, pero di gani buhian ng 20. Kay ihatag sa bata nga na eskwela way baon, double pagpapala. Kaya imagine na rin ang blessing. Kutob rakas imagine. Kanang ka-imagine kagdagan kong ani, Lord, pero wa lagi kagatanom. Imagine raman na. And this is the testimony. You know what? Dili ni siya joke-joke. And I am not telling this para inyo puning buhaton. Kamo og si Lord. Kung naamoy inyo hapong kasabutan ni Lord, wala na problema. Same thing gihimo na ato'y usapod nga naghimo pod. Wa pa ko kabalog pila kay wala na ako gi-open. Basta kay una to niyang ane sa unang trabaho nga iyang gi-applyan. January. So, sige, first fruit gyapon ta karon. Niingon ko niya, ang atong nagamit sa gimbuhaton, wala na may sulod ang ato ang panudlanan. So ang gigamit ag first fruit. Katong atua wala pa hilabti tong first fruit ni Brad or sister kitsa to. Ningon siya nako, "De, okay ra de." Naghulat ra man de siguro tog magamit gyud siya kay naay mo abot. You know what? Almost nag times to ang niabot sa first fruit namo. Nakaana ra jud ko. Lami kayo ning maghimo ta nga kanang imong kasing-kasing gyud. Ayaw bitaw mo kanang mayong napugos na lang kay suwayan na lang gud dili gani ni may tabo bante scammer juga scammer. Ay mo pati na inyong offering og tithes ay nagihatod diri kun dili na gugma ninyo sa Ginoo. Ano ninyo buhata? Wow ra nas to bangas Ginoo ayo na kinyong himuha. Because ang tanan ninyong himuon imo ang naigugma. Bisa pag wala mo kadala diri. Kung naa mo ditoy tabangan yung isig katawo, ibuhat ninyo na para sa Ginoo kay nahigugma sa Ginoo. Amen. So ingon siya na gipulihan ra pod dayon sa Ginoo de. Lipay kayo ko, Lord, exam ang bata, Lord. Lord, ami kayo. Nara pa'y gigamit si Lord ang sa akong tambal. Di na ko i-mention ang name. Pero gikas pagsugod nako 20 ka pena ang ako nagasto. Pero nagigamit si Lord. Kaya dita tanaw sa nitabo ni. Giduble ni Lord ang tanang nawala ni Job. When he prayed, no? The Lord gave Job twice. Giduble niya as much as he had before. Verse 11. Ingon ang verse 11, then came there unto him all
his brethren, and all his sisters, and all they that had been of his acquaintance before. Tanawa, nangadto nila. Nangahigala niya, nangadto tanan. And did eat bread with him in his house. And they bemoaned him, and comfort him over all the evil that the Lord had brought upon him. Gitugot sa Diyos nga na kaniya. And every man also give him a piece of money, and everyone an earring of gold. So dito na, so good na. Next verse. So the Lord blessed the latter end of Job's more than his beginning. For he had 14,000 sheep. Pila man tong kaganina? 7 ra. 14 na karon. Kaya sige kag ampon. Lord, pauswaga. Saan pag-uswag nga di gani ka kamaong mo release. Di ka mo sugot. Kuhaan na nga bisyo. Tangtangan na nga batasan. Di ka mo sugot. Mangandoy kag uswag. And 6,000 camels. Pila raman na ito? 3,000 before. And 1,000 yoke of oxen. 500 raman nun tato. And 1,000 she-asses. 500 raon tatong iyahang anayon. Karon 1,000 na. Next verse. How about yung mga anak, pastor, nabalik? He had also 7 sons and 3 daughters. Nabalik sa iya. Next verse. And he called the name of the first Jemima, and the name of the second Keziah. Diha gikan ang pangalan sa akong anak. And the name of the third Karin. Hapoch. Hapok. O saan na pagbasa? Kamo na'y bahala. Next verse. And in all the land where no woman found so fair, the daughters of Job. And their father gave them inheritance among their brethren. Ningon diha nga, walay sama ka mga gwapog maanyag sa tibuok kayutaan. Walay ikakumpara sa kaanyag sa mga anak ni Job. Kabalo ba mo? Ingon ang Psalms 112 verse 1 and 2. Blessed is the man who fear God. Ang verse 2 ni ingon nga, ang tawo nga dunay kahadlok sa Dios, ang iyang mga anak mahimong gamhanan ibabaw sa yuta. So nagampo ko sa akong anak, Lord, mabi ako kabalog someday gobernador ni sa Bohol. But even greater pa na, Lord, someday pastor sa ning akong anak, Lord. Mighty in the land. Di man padato ay. Padagan ay suot. Palamay ay suot. Suot ra bisag unsa. Pero kung i-bless ka ni Lord, bisag unsa ra gad si Lord ay magbuot. Ningon diha sa lupalop sa tibuok kayutaan walay sama kahitsuraan sa mga anak ni Job. Kaya listen, kung kitang mga ginikanan, ya ta, langay ta, muratag, unsay tawag anang mga sundalo nga lause, kung ginikanan tang lause sa pagpangalagad sa Diyos, ayaw expect nga ang imong mga anak gamhanan ibabaw sa yuta. I-model gyud nato ang atong mga anak kanunay. So munang moingon na nang usa, wa pa ta nagpray. Wa pa ta nagpray. Kay naanad siya, kada kaon, naagyoy ampo. So moingon nang kamanghuran, wa pa ta nagpray, wa pa ta nagpray. Dapat na ingon ana mga igsoon. Because mga anak man ta sa Dios. Nag-expect man ta sa mga butang nga gisaad ni Lord diri sa atoa. Therefore, let's prepare ourselves. Andamo na to tong kagalingon. Nga Lord, unsay imong pagbuot maoy matuman. Antiman ini,
walay kadaot nga giandam si Lord sa imong kinabuhi. Dunay 5 kabutang atong makatunan sa story ni Job nga mabasa usab sa Deuteronomy chapter 8. Tabangi ko, di ba? Number 1, the Lord uses hardship to test us. Mupasar ba ni? Tinuod ba guning Kristohanon? Gamitan niya ang kasakitan, kalisdanan. And number 2, the Lord uses hardship to humble us. Kay kung naa ka, grabe ka kagarbo, wag tangon ni Lord aron makakaton ka nga, oy, sagbot raman di ay ko. So muna number 2, God uses hardship to humble us. Number 3, God uses hardship to discipline us. Disiplinahon ta. Gamiton ning kasakitan. Nga disiplinahon ta sa Dios. And number 4, God uses hardship. Gamiton niya ang kasakitan, ang kalisdanan to rearrange our priority. Why? Kita mga Kristohanon, so-called Christian, pero ang priority dili si Lord. That is why expect gyud tag kalisang sa kinabuhi, kalisdanan sa kinabuhi. Priority nimo imong uyab, priority ang trabaho, priority na lang tanang butang sa kalibutan. Expect kag kalisod kinabuhi. And last one, number 5. God uses hardship to prepare us for a future blessings. Mauni pinakanindot para sa tanan. Gamiton niya ang kalisdanan arong andamon taniya sa dagko kayong panalangin. So kay niagi man ka grabing kawaladon, inig-abot sa grabing kasagana, kamao kang manghatag sa naas kawaladon. That is why niagi kag kawaladon, because God uses hardship to prepare you for the future blessings. Di ka moagi kalisod, dili gyud ka kamaong musabot sa mga taong nas kalisdanan. Kaya mas kung sakit ang magpahulam, mas sakit ang imong bation kung kabalo kang nanginahanglan unya naa ka, nya di ka kahatag. Mo nay sakit kayo mga igsoon. And sa kanunay mga nakong kuya, si Pastor Nick, we are blessed to bless other. So blessed to be a blessing. Gipanalanginan ta aron mahimo tang panalangin sa Ginoo. Dawata ang mga alantoson mga igsoon og padayon lang sa kinabuhi. Panamin ni si Job. Magampo ta. Ginoo, salamat kayo sa mga pulong nga among nadungog karon. Salamat sa bugat kayo nga mga pagtudlo ug mga pagbadlong. Kung among tanawon among kaugalingon Ginoo, daghan kayo migrasyon, dali kayo ming mapukan. Dali kayo ming mutalikod. Dili ikaw among priority, hambog kayo ming ang mga katawhan nimo. Dali ra kayo namo ibaylo ang among pagpangalagad. Dali ra kayo ang among desisyon sa pagbiya kanimo. Malipayon lang ming among simba, magdaig, mag-alagad kung naay mga kaayuhan. Pero kalagutan ka namo, masungot minimo kung kasakitan ang mag-aabot sa among mga kinabuhi. Before me mo pauli, madawat unta namo ang panalangin nga mao ang kapasayloan sa mga kasing-kasing namo Ginoo. Ang uban dili man sama kang Job, but sa laing bahin pareho nga broken Ginoo. May mga problema sa pamilya, may problema sa mga anak. Mga anak doon ay problema. May problema sa relasyon. And O Lord, kung imong tanawon ni nga iglesia, mura ning si Job. Grabing panagbahin-bahin, broken kayo. Samtang magdungaw ka ani nga simbahan, daw samang imo makita ang tibok lawas ni Job, the body, the church. Nga puno sa mga pagpinahitay, gadagmal sa usag-usa.
Sa iluon ng tali mo ni nga simbahan, Ginoo. Kami untang tanan makakatod sa pagpaubos pareha sa kasing-kasing imong gihatag ni Job. Panbisan pa man ni Ana sa tanang kasakitan ni Job, O Lord, imong ipakita ang labaw pang kasakitan. Because buhi si Job og na-restore ang tanan nga naa niya, but ikaw tanang kasakitan misangko sa imong kamatayon dito sa cross tungod sa imong gugma diri namo. Salamat kayo, Lord, nga imong minggitistingan, gitudluan sa pagpaubos, gidisiplina, gitabangan aron bahig namo, ma-arrange namo ang among mga priority. Kay sa tinuod lang, Lord, dili na ikaw ang among priority, mga baga kay mignawog sa mga tubangan. Sa ilua, itawod kami, o kaloy And salamat, Lord, nga kining tanang kasakitan nga nag-abot sa mong kinabuhi, gi-prepare mi nimo para sa maabot nga kaayuhan. And so what we learn, Father God, nga sagon sa imong tabo sa mong kinabuhi, pagkanindot lang yun, nga mahabilin na yun mis imong tiilan sa kanunay. Sa mga kagabion, sa among mga paghilak, sa mga natago namong samad sa among mga kasing-kasing nakita nimo ug nabasa nimo ang matag mensahe sa among mga luha. Salamat, Lord, nga ikaw magatangtang sa mga pagpakaruning sa among mga kasing-kasing ug himuon mi nimong matarong sa imong atubangan o Ginoo. And salamat kayo, Lord, nga restoration and revival are coming. And it will come to pass in this church, in this family, in every family. And more souls to care, more souls to win. Nag-ampo sab ko, Ginoo, para ani nga organisasyon kung unsa imong kabubuton. Bisan ani nga congregation. Wala mi kabalo kung ang healing magagikan sa himuon nimo, O Lord, nga dunay brokenness aron na ay healing. Let your will be done, Father God. Among kinabuhi, among mga anak, ang among pamilya, ang among barangay, lungsod, probinsya ug tibok nasod, nga grabe kaayo ang pagguba sa sag-usa. Bisan kaming mga Kristohanon na tamnan og hatred sa among mga kasing-kasing, mga injustices or whatever nga nangitabo sa mong nasod, Ginoo, pasaylua kaming tanan. Hinlua kami. Balaan na kami og kaluy sa gihapon, Lord. Nagihapon kami labas kanunay nga pangandoy sa mong kasing-kasing. Magkinaunsa ang dagan sa kapanahunan o sa kinabuhi, tahuron gyapon kanamo. Kung mahagba mi, narami sa imo mga kamot. Karon makabangon gyapon kami sa imong panabang o kusog. Salamat sa imong kayo o gugma, Ginoo. Salamat kayo, Lord. Salamat kayo, Ginoo. Manindog tang tanan, mga igsoon. Just close your eyes. Wa pa tanahuman. Let's all stand. Himuaning seryoso kaayo nga pag-ampo. Og awitan ni nga sama kang Job nga nakigsulti sa magbubuhat og maoy magbuot sa tanan.